matag balaod, maghatag og kaayuhan. Mao dunay number one na espiritu sa balaod, the spirit of the law is for order, harmony, peace, unity. Naagi ni siyang mga properties. Wa gyud balaod nga gihimo nga wa magtumong sa kaayuhan, sa kadaghanan. Unya, ang musupak silutan. Nga naman, mas importante ang community kaysa individual. Ang universal, mas importante kaysa particular. Muna nga, pwede na tong patyon ang usa ka tao nga namusil sa karabang magwala ba niya gipangrakrakan ang mga kaning mga katawhan nga inosente o niya moabot da yung pulis iyang signalan o warning siya aron mohonong niya di gyud mohonong apos sila na lana kay sa daghan pa o niyang mga inosente ang mga matay. O na, kay makaguba man na siya sa goodness, sa kaayuhan o harmony sa katilingban, patyo na siya or prisuhon. Mao na siya ang prinsipyo sa balaod na ay silot ang musupak. Pero duha kabuk balaod din hisyota, ang balaod nagikan sa Dios o ang balaod nagikan sa tao. Inigabot sa panahon nga magkasumpaki ning duha, pulos man ni nangandoy og kaayuhan, hay may maayong sundon ang balaod sa Ginoo o balaod sa tao. Kamo, og mag-conflict ba? Doon na magipanahon nga magkasumpaki ning balaod sa Ginoo, kanang gitawag og divine law o ang human law. Kanang gipanday sa atong mga legislative, niya gi-approve, gi-promulgate, o niya gi-kuana, gi-execute na. Na, ongoing na ng balaura. O niya, doon na may balaod ang Ginoo, nga usahay musupak ani. Unsa may inyong sundon, balaod sa Ginoo o balaod sa tao? Kinsay mo sunod sa balaod sa Ginoo, labaw sa balaod sa tao, taas ang kamot. Maayo. Tinood ka na? Tinood na? Ang balaod sa tao nagdeklarar og private ownership, private property, private domain. Ang balaod sa Dios ang gitugot stewardship. Why tag-iya? Piniyalan lang ta. Mabutanan sige hatag example si Kristo nga murara mo og sana mga tenants diha sa parasan nya iya dayong gi-example tong nilakaw ko no ang tag-iya nya pagpangayo na niya bahin gapadas yag mga maningil na siyang bahin ngadto sa mga tenants agi pangbunog sa mga tenants gipatay pag yung uban katapusan niyang gipadalang iyang anak isa siya rog dili mo mutahod ako na guning anak agi patay gyud ang iyang anak. Nag-signify to ni Kristo og sa kalibutan nga gipaanhi sa amahan si Kristo ang iyang anak aron pagpaningil sa bayad. Unsa may bayad nga gipangayo sa Ginoo sa atong pagpuyo aning kalibutan nga iyang hinimo ug sa atong pagpahimulos niining mga butang nga maayo nga gihimo niya sa kalibutan. Usa ra gyud gipangayo sa Ginoo nga bahin, ihatag nako ang inyong kalag, biyae ang inyong sala. Tanang sala, biyae. Mao gyud nakasintro sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo, mga igsuon, labaw kaysa balaod sa tao. Kaya nga naman, basta naalay peace and order, bahala nagmakasala, basta naalay peace and order sa community, okay ra gyud na. Nanglitan, mutahod lang ka sa kuan, mutahod lang ka sa traffic light, bisag ang imong gidang sakyanan, gikarnap na nimo, urwa na'y lisensya, urwa na na'y registration, makalabang yung gas traffic light? Kakuha mo?
Pero sa Ginoo, bisag magsigi pa kag simba, pero nagpuyo-puyo ka, sigi kag simba na kay kabit, sigi kag pangadzi, pero nag-homosexual activity ka, di jud ka kalusot. Muna ingos Kristo, ang akong pag-anhi, mao ang pagtuman sa balaod o wa gid ni sayloan, bisan ang labing gamayng kudlit ni ini. O kinsa tong musupak sa balaod, bisan sa labing gamayng bahin, unya magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong iwit dito sa akong gingharian. Di kalusot ba? Di kapasar? Pariharsan nato, di kakapasar pagpuyo din he, kung supako ni mong balaod, sige diyong kagsuyop, unya, gidili mana, adi na diyong kakapuyo di sa imong lugar, at to diyong kasprisuhan. O masakpan ka, pero di lang ka masakpan, alabang-labang ka, pero ang Ginoo, grabe kayo, kasakop yun. Galingian na yung tupad eh. Pangutan ay na, wa pa ka masakpi. Ay, so, dagan kay nato, apil na ning niya, gawali, kuyaw kay tagdi, masakpan ta. O mauna na, o daghan na kaayong magsinupakay, samaan ang ingan na yan. Ang balaod sa kalibutan, i-decrease ang population. Ang balaod sa Ginoo, go to the world and multiply. Hay may sundo ninyo ane? Ege, ito ba? O niya, may ingon din Ginoo, kung di yun ka kakaya, o multiply o daghan kaayo, gamit la mo sa fasting and abstinence from sex. Fasting and abstinence from sex. Ang sa kalibutan, ingon siya, go on, just do it, pero gamit la nag-condom, gamit la nag-pills, o pagpalaygit lang, or pagpabasiktumi lang. Okay ra gid na. Hay may inyong sundo na niya. Katong fasting and abstinence, okay ring, just go on. Kaya it's your right to be happy. Inyo ng katungod ng mga magtiayon. Ha? Di lang tao sa maghisgot sa dili magtiayon, ng mga buangon sa otro. Pero gamit lang pills, haron nindot ang kanang pag-distance nimo o pag-limit sa imong pagpanganak. Unya, kung makalusot yun, ada, legal naman sa nang abortion, ipa-abort lang. Ano sa ato, apa maligal. Pero sa ubang nason, wala, legal na mga abortion na tungod. Ah, sige, ay may inyong sundo na. Da. Ah, sige, ay na lang kung tumaga kay mabibawa niya mo, kana na lang yung tupad, lili, sa ay may kasagaran ni mo anang sundon. Mangutan na. Ingon sa mga tiguang, dili na magkukumanganak. Di, kung ikaw ay pagbuton ba, kung ikaw ay pagbuton, kung ang imorong anak, imong apo, unsa may imong itambag, kung muingon ni mo, sige naman lang kong panganak, anima, oy, sus, rabiha, ginisang akong bana, portig yung kugihana. Anak, niya, mauna, mag-abot na lang kong daan o bago. Ang daag bago ng baho ba, mag-abot na lang. Niya, kana ganing portig yung kugihana, unsaon, maninako, unsa imong itambag, mayin ka fasting and abstinence, or muingon ka, oy, sus, paggamit o pills, oy, gamitin na, kondom, paggamitan ng kondom na. Ay, pagpalaigit na lang. Uy, lima na biya na imong anak. Ya, patuyang ka, unsa ragod ng imong kuan, trabaho. Pagpalaigit na lang. Kaya mo sabot ragin ng Ginoo, anak. Ah, sige, sige, kano. Unsa may inyo kasagara itodlo, eh. No, mauna. Og tungod ni ining conflict sa balaod sa Ginoo agin sa balaod sa tao, sa panahon ni Propeta Elias, kining atong unang pagbasa, si Elias ni stick yun siya sa balaod sa Ginoo. Ang kalibutan atong panahon na pinaagi ni hari sa to. Ah. Kinsa man tong hari ah? Naminaw mo sa unang pagbasa. Akab. Si Akab. Ang iyang gingharian nga mo'y kuan kaya to, mo'y dominant atong murag usa ka nasod ba ana? Dito nabilong ang nasod sa Ginoo. May pabor sa mga propeta ni Baal, katong yawanon nga mga propeta, tawhanon nga mga propeta, nga praktikal ang ilang dating. Praktikal ba nga?
og di ginamahimo. Kari lang sabot ra ng Ginoo. Ana ba? Pero si propeta Isaiah, Elias, sige manggil siya sulti sa tinuod. Agiloto siya eh. Di ba gahapon, gibasa man to, nga dito na lang taon siya ni Kaon sa kanana ang balay at tong biuda, gamayin lang yung pagkaon. Padoong to siya mutago, kay giluto siya sa mga hari o sa mga propeta o mga sundao sa hari. O nasakpan siya, kay mitago siya dito sa bukid sa Carmel or Carmen. Munang natay Mount Carmel. Kay dito ni tago si propeta Isaias ni protection ba? Nasakpan man gid siya dito. Mao tong gidangan to ang tanang mga tao sa hari. Siya di aras Elias, usa na lang ni kabuk tiwason tani. Nya ningon sa propeta Elias, time sa. Sa dip ako ninyo tiwason, mag-contest o sa ta. May manang, okay ra man nagmamatay ko kabud kay ako na malang usa na hibilin nga nagtuog Ginoo. Nya kanang inyong propeta diha, kanang katudlo ninyo sa balaod kunuhay sa Ginoo nga wa magtudlo sa kinatibukan, hala, magkuhan sa amin. Competition, o kinsay mo daog, maunay atong sundon. Nisugot sa mga tao, 1 against 450 prophets. Niya ang kondisyon, maghalad mi, nga dili, kaysa una, sunugon man to nila ilang halad, maghalad mi, pranad ba, mudag ko tagkandila, ana, suway ko nung magpalit og kandila niya idagkot dito pero ayaw sindihin. Ang musiga mo na itinood nga buotan. Nagsistingin ninyo, nabay musiga ang kandila dito. Hasta tingali pari, og mo'y mudagkot niya di sindihan. Ambot musiga ba? Mauto'y kondisyon. Ingon si Kuan, ingon si Propeta Elias, sige. Sila magsangpit sa ilang Diyos na di nila daigan, di nila butangag kayo. Magpadaganig kayo ang ilang Diyos, tinuod na nga Ginoo. Niya ako, san musangpit sa kus ako. Sus, giuna tong daghan kay 450 gud sila. Asugod buntag, sige sila sangpit. Ana ang ilang ihala diya. Wa gi kayong gipadaho eh. Hapit na lang tunapanos kay abot man og alas 4 na sa hapon, kanang alas 4 sa hapon, dahil ng saop sa adlaw, ang imong halad ana panggabi na. Nasa sila style paghalad magabi eh. Wala, naabutan naman sila pag-expire sa ilang halad para sa adlaw. Adi, wala, pildi na. Gisamad-samara na gud nila ilang lawas. Kaya aron lang yun pag-himog sakripisyo, aron tubagon sa Ginoo. Murabag kita ba? Dupag yun kaya para ihatag sa Ginoo ang ipangayo. Lakaw gistuhod, gikaspultahan nga rin. Siging dupa niya. Nigulis balay, pisti ni mga animala, ni mga anaka ni. Anak lang yapon. Oo na, mo to ila, samad-samaran, sayaw-sayaw, ana, gaantos og mayo, fasting, tumurag fasting, ba, sakripisyo, wa, yun mo tumbag ang Ginoo, bugal-bugalan, pag Elias, isya, basig na tuog, kusga ninyo, kaya ron makamata, or, to ay gilakaw, paabuta lang dito tayo, basig na ay gilakaw, ning kuwanti ito, ni palit, siguro ito 7-11, ana, nawa na yun, pildi na, asiya, dayon, ang sa may gibuhat niya, gabutang siya 12 ka bato, signifying sa 12 tribes of Israel, or sa ato karon 12 apostles. Kaya maunay gitudlo sa Ginoo. O niya, iyang gipabubuan og tubig. Bubuan tubig, siging balik-balik og bubos tubig. Hantod na ibabaw na ang tubig, ang iyang sugnod og ang hala, dito na ilawom sa tubig. Niingon na siya, Ginoo, ipakita ang imong presensya o ang imong gahom ni ining mga tawhana. Dili aron sila mobilib o mupakpak, pero unsa ba iyang gipangandoy? Kadungog mo sa iyang tumong? Maminaw, no? Ang makatubag, inighuman akong sulti, dool mo nako, tagaan ta mo og 100. Tubaga in town ako o Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw Ginoo, mao ang Dios ug nga gipahinulsol mo sila. Ang tumong nganong magpakita ang Ginoo ug mga talagsaong mga butang aron ta maghinulsol ug nipadaday ang Ginoo ug kayo
Gisunog ang tanan, gisuyop ang tanan, hasta pang mga bato, hastang abog, hasta pang tubig dito sa kanal, gihurot yung suyop. Og nit luho dayon sila, og naghinulsol. Mauna ang balaod sa Ginoo para gyud pagwagtang sa sala. Dili lang sa peace and order din his kalibutan, kung dili peace in the heart, order in the heart. Kay ang taong sadaan in the heart, wa na siya'y peace and order. Unyag nanagan kay peace and order in the heart, mao na nang gitawag og holiness of life. Wholeness ba? Wholeness. Why division within you? Nya, wa na ka magkinahanglan nga daigon kas community. Sama ni Elias, siya na lang usa. It doesn't matter. Ang importante, there is peace and order inside me. Pasabot, ayaw yung pakasala. Nya, kanang peace and order nga ni anato, maunay atong ipaambit sa katilingban. Ug matod pa ni Kristo, ang pagtuman sa balaod sa Dios makapatuman sa nato sa balaod sa tao. Sama anang ayaw pangabit. Balaod man sa nas tao, avoid bigamy. Apan ang mga bana, mag-abot kay mi usahay. Mo hikap yun, ngadto sa lain. Ana, unya, awa bitaw masakpi, ang importante di masakpan, wa man sa anak ko pasagdi akong pamilya. Pero naa kay pagtuos Ginoo, mura kag si Elias, may nagtan-aw og sawa ang imong approach, there must be holiness inside me. Bisag way nakakita nako, ako gining buhaton. O kami sa mga pari, daghan man sa migsa nga wa ninyo makiti. Bitaw mao bitaw tos una, ingon ko, gamay na man kay taghalin mo, abot na malag-utsinta atong halin kada adlaw sa slat. Nangingon ko sa Ginoo, Lord, nganong gamay na mo lang kay ning halin, Lord? Wa na may mupalit. Yung siya, daghan kay kagsa, nawa nila makiti. Ako ragin nakakita. Hunongan na, naningkamot kong hunong, oy. Oh, jutay na lang, eh, bilin, nagya po'y gamay ko. Basta na, eh, effort ba, effort. Ano, ano? Oh, Jesus, tanawa, di ba gahapon ang atong halin, 231 slots. Oh, di ba? Na, ni daghan-daghan. Pero magpakasa sa kukaron, aog ma, mugamay sa niso. Inig-announce na ko, gamay ganing halin, pasabot anak, ala, si Father, sadaan na, sadaan. Or, kung di man ako'y sadaan, basig ka mo'y sadaan. Kaya ka na sang sadaan, di man sa nagadahan mo, palit. Di naganahan mo hatag kasagaran Dios mga sadan, daw sad na sila. Tanawa na inyong bana nga makasa, din agyod mo hatag siyang sweldo. Bitaw, tanawa na mga inahan nga daghagsa, gamay lay makuha sa bata, 20 pesos, latos na daw kayo. Nakuha mo? Pero tanawa ng mga taong waysa, pagka-generous, parihan ni Bishop Chupilo Kamomot, nga karon venerable Chupilo Kamomot na, oh, bisag nasakpan niyang kawatan, gihatag niya ang gikawat sa kawatan. Kaya wang manggo siya isa, napatoy sa kikulata na to eh. Muapil pa to mga sakristan. Mautro sa mga sadaan. O na, mahimo kang generoso, kuntis lang taan eh. Kung gamay ang halin sa slat, pasabot, posibleng sadaan ang pari nga namaligya. Or, ang naminaw maoy utrong sadan nga mura na mo gatong mga tao ni Baal nga di na gyud mo tabang, di na gyud maminaw ni Elias. Oh, come on, sa may gusto ninyo, maliwat mong Elias o maliwat mong Baal? Palit dayon, ni retire na ko o makaabot ko sa retirement, maglukluk ra kog payag dito sa amo sa kahugan aron adto ko dito mamatay o parehas akong mga apuhan o ginikanan, ilan na sa akong pasaanon pa doon sa kalamba o asa ko nila ibutang. Pwede sa ihog na lang ko sa sapa. Okay, raman na siya. Kung man ay problema, labi na gantaga din, hindi nagin mo mind. Sa bahala na to sa anhing siya, no? Eh, bahala na to siya dito. Pero buhi pa ni mga nanabtan, musap mga nabtan, siguro kaya po na dito. Biyaan na rin na tong kalibutan. Pero kung magtuman tas balaod sa Ginoo dinhis kalibutan, sure ball at to gitas langit. Manindog na ta.